Hey guys, welcome back again to the radio vlog. Sana tausap na sa line YouTube ni Pandraman na mungo ka man ayaw pag share ko lang mga sa takaran. We're here in the Jollibee as you can see. So, nag-iisap takaran noon kay nagasikaso ko sa papilis ni Papa but unfortunately, iwa ko naman guys. Kung nagulan pa yun, stress kayo kaya kung pa yung guys, nakaraan ito ba? Okay, let me let me and to show all of you some of you English from mo. Sige guys, ayan nakita niyo. Aga kung pa yung nasa sunod din ako makuha tawag kinaguba siya so ning babag to siya. And then ibait na lang ko sa kapayong. Gamay siya na pa yung guys, grabe ka cute and worth it more than 200 pesos. Medyo sakit sa bulsa, but it's okay. As long as cute siya, dali kaya siya sa buwang bag na so, handbag. Then karon, nagkaon ko sa gawa. Nga kay giuha mo ko bro. Tugnaw ang akong gawas pero deep inside ikang. So I decided to to buy some something. Then bago ko muli sa balay. Masabalay sa amo ang shelter. So, saan din akong gipay diri atong kay nagtipid ko karon kay dako na kay kung gusto gain na guys, grabe. Palit kong Xerox, papri, with color, tapos pamasahe, balik-balik na ako guys, din hapit na maglibo at akong gasto. Siyempre, dala na na snack. Kita ko kayo kung gasto mo ito na excited na nito. Kasi, yung tang palit na lang ko kayo. Naipalo ko puro lang maglamig ang bugnaw din. Matalipat sa Sunday. So, grabe po kayo siya ka-rush hour, grabe ka traffic. So, unin ako doon ng mga tugituan. Ay, basin pa ang na ako dituan. Malangan ta sa kuan. Kay rush hour guys. 6 p.m. Then, pangit kayo kung pagkalakaw guys. So, ako nahimo na importante karong adlaw. Pero dili jud ka tuling nga tanan. Wala ko'y nakuha nga. Kuan application, dapat application sa Marino, sa Umapon. Magsayo jud ko mga 7:30 na nakot sa lanang kay magkuha. At mumata ko, malas 6 na. Higa inalasin ko ni mata guys. Grabe, nagsakay ko sa kinalang. Kami pa kay katulog. Napakawagi ko sa mood game. Magsulsildo. Wagi ko sa mood ni istorya. So, mato nga, makuhon, manhin ko sa lanang, magkuha ko quotation para sa Marino o access party list. Then, pag umanan na si kasunod ako access party list, then nasa lang Marino. Dapat ka ng duha. Ay, ka ng tulo, apel lang quotation. Mahuman dyan ako na puhon. So, I'm hoping na tulo ka magmaman ako puhon. Then, para pagka-Hercules, kadto na dayong tiis na bilib. Then, the same day, paim na po ako sa pag-tambal for fasting niya. Kailangan na siya inon. So, Merkulis akong pag-tambal niya. Hoping pa rin na di ko makalimit yung tambal kahit sa patikin basa ka. So, Jollibee. Yan, hoping po si Jollibee nagpiyong-piyong ang mata ng tanan. Di ko kalimut. Hoping na tulog ka baka akong matching po makuha. So, mo to. Pero sometimes hindi ko blackout. Siyempre, hindi ko na tuwad ng matapalit. Share ko lang din guys. So, tood ka na ka-upload. Tungod kay sa every time na nag-share guys. So, wifi dito. Ako namagay is wifi. Ginawa ko guys. Sad to say. Walay wifi dito. Ang bot nga no. So, ado-ado ko balik-balik dito sa kaadlay kaduha. Wala di wifi. So, dito sa SPNC, totally walay free wifi. Except dito sa JICA. So, magtara mo ko dito sa JICA kay kung na-tuyo. Okay. Siyempre, nag-bodyguard mga tanaw. Huwag sa mga diriya. Nalang po siya naman ng mga tisahay. Pero kung magiging po yung wifi dito sa piso free sa wifi, sunod din sa JICA. Kung mag-i-connect. Ako nalaing nun na tuwan ka na ko'y pasyente ma'am na susunod. Or magpakuha kung dugo ako na lang anaon. Wise to girl. Bitaw.
Pero bawal gyapon dito magkuan guys, mag-vlog sa sulod sa ospital kung pinay violation magdan makulong ta ana. So kay na gid ana lang sa gaw sa magpaan, mag-upload na sa dito sulod. Kay na ay free wifi natin kahina. And then patay nag-shutdown. So guys, pagpasensya niyo na guys, nag-shutdown kag katunto atag Jollibee. Kasi guys, 2% na lang to siya. Ay, 5%. O, mga 4% na lang. So, di ko man survive ba siya. Di man dito isa nag-shutdown siya. Anyway, dili anak ano na guys, ang isang training at sa drama niya. Ano itong drama. So, keep on listening. Pero share ko lang kadalig na ako para sa narin na part of this, yung nakita lang. So, magpabot na lang kayo sa rin pangalit na rin na kung tanong makapinta sa ilang kuan ko dun. Kaya kung dili, patay aso na tanong tabang pasto kayong oras guys. Anyway, magkuhan ka guys. Hindi na ako magtaas pag ng pang-story niya na kasi lang sa Og karon mga higala, niya ang sumpay ning bagotang sugilanon. Umo ka man, ayaw pagbuot. Tungod kay... gibati lang ako nga... Naunsa? Nga dugay na taka nga kaila. May nahinumduman ka na sa nangagi. Ha? Nangaki? Oo. Ang imo nangagi. Ang kagahapon na ito. Nahinumdum ka na ba? Wa. Oh. Ay! Nahinumdum na ko. Sa unsa? Unsa ang imo nahinumduman? Bahin ka na itong duha, Catherine. Ay! Nahinumdum ko. Sa una pala na ako pagkakita nimo, nga misud ka sa eskwelahan. Na-crush naman dahil ko nimo. Mauday ka na ang imong nahinumduman. O, lagi? Gwapo mong kay ka si mong buhok. Og labi na karon gwapo na kay ka. Ngay mong gihipos o gibugkusan sa luyo. Choy-choy kay ka. Ha? Unsay choy-choy? Ay, kuan. Kanang gwapo nga astig. Luis, ako na say mangutanan nimo ha. Unsa ba ka na? Unsa ko nimo kamahal, Luis? Mahal ko ikaw, Catherine. Ugon, di kinahanglan nga mamatay ako pag-usap tungod ka nimo. Ako ka na buhaton. Luis? Andam kong ibuhis alang kanimo ang akong kinabuhi sa makadaghang higayon, Catherine. Luis? Ug kung buwagon mo kita sa kapalaran pag-usap, pangitaon ko gihapon ikaw, aron balon. Walay bili ang akong kinabuhi kung wala ikaw. Bisan ang kamatayon, dili makapugong sa kong pagpangita kanimo. Luis? Nganong mo sige makagisgot og kamatayon? Di na natin mag-iskutan na, uy. Kinahanglang hisgutan ko ka na. Aron mahinumdum ka na ako. Luis, ikaw sa bangtanan pa rin ako. Dili na ako makagusto pa og lalaki gawas nimo. Love man di ka. Love gid kaayo. Luis, ngano gisakitan man ka sa kong pagkakos? May bubag. Tangtangon mo una ka ng kwintas. Ngay mo nakuha sa atin. Nga akong gihatag ka rin mo. Ha? Ibalik ka na kung
mulakaw na ako. Oh, oh, oh. Salamat, mahal ko. Nana, ako na natangtang ang kwintas. Ug ako nang gisangit sa sanga sa kahoy. Mahal ko. Luis, May hagkan ko ikaw. Mahal ko. nganong dili? Mahal ko kayo ikaw. Mahal ko sa bikaw, Luis. Unsa ka nang gusto nimong ipakita ka namo tiguang? Kalma lang, Mang Claudia. Nganong ikandaduhan mo man ug maayo ka ng aparador. Tungod kay ni adinhi ang tubag sa inyong mga pangutana. Ani adinhi ang pagkaon ni Agaong Luis. Unsa? Unsa? May tao ang sud ni anang aparador? Anaan na ng maong ayos, bakit ang pagkaon ni Agaong Luis? Ablihi ka na. Dugo! Daghang dugo nga gisud sa sudlanan? O kining maong dugo ang paborito ni Agaong Luis. Kinsa mga tao nga gikuhaan mo niya ng maong dugo. Kinsa ang gipatay mo? Wa ko'y gipatay. Ni anak mo sa bag-ong panahon. May dugo nga baligya alang sa mga tao nga nagkinahanglan ini. Unsa? Puot mong ipasabot nga daghan na kaming matanga sa linalang karong panahon na nga mo inom og dugo. Dili ka na para imnon ang dugo. Para iabuno ka na sa mga tao nga nahotdan og dugo kung madisgrasya. Donasyon ka ng maong dugo. Gikan ka na sa blood bank. Blood bank. Blood bank. Buot ipasabot. Bangko sa dugo. Kung maog ka na, maudi ay nga wa maluya ang giingon ni Luis nga iyang tinubdan sa kinabuhi. Ang babaeng ulipon. Dili siya makahimo sa pagpasakit kan tinay. Kay buutan si tinay. O posible nga kanang tinay. Mao si Cristina karong panahon. Luis, Mahal ko. Kinahanglan mag-amping ka sa unsa? sa mga linalang sa kagabion. Mahadlo gid ka nga mawa ko nimo. Dugay ko na ikaw nga gipangita. Ug dili ako gusto nga mahanaw ka pa kanako. Salamat ha. Abi nimo Luis. Malipayon kay ko karon. Anaa ka. Nag-uban ta upo sa hayag sa buwan. Mao kini ang labing maanindot nga panahon alang kanato, Catherine. Pero, ikaw pa, dili ka ka maibog lang babay. Gwapo na ba ka? Nya, kay baho ka no? Murag yun, katlan ang mga babae sa eskwelahan kung makakita sila nimo. Makilig sila. Ikaw lang ang babae sa akong mga mata. Ikaw lang ang tag-iya sa akong kukma, Catherine. Basta ha, promise na nimo ha.
imo ng saad. Di ka mababay. Dili ka na mahitabo. Sa ako nag-iingon. Ikaw lang ang akong kugma. Laom na ang gabi. Kinahanglan mo pa huway ka na, mahal ko. Taoy. Ganahan pa man ko makisulti nimo, Luis. Mawiti man eh. Kung magkinahanglan ka kanako, sangpita lang ang akong ngalan. Ug mutunga ako. Ha? Uy! Mura day kag... si Superman. Superman? Kuan good. Superhero good. Ay, kinabas mga comics ba? Yung mga hero diha. Makalupad na si Superman. Unya, kung doon ay magkinahanglan og tabang, butungan na siya. Oh, sige. Huna-hunaan na lang nga ako, si Superman. Uy, ay, kagwapo kisa akong Superman. Sige mahal. Isulog na pagbalik ang imong kwintas. Og sulod na sa imong kwarto. Luis, nganong ipahubo man nimo akong kwintas kung mohikap ka na ako. Ayun na pangutana. Sige na. Isulob na ang imong kwintas. Okay. Na. Ako na nasulob. Di man mahal ko. Ubuon mo lang ka ng maong kwintas kung ako ang musulti. Oo ba? Labla punta ka. Ikaw rin makasugo na ako aron hubuon ni. Sige. Sulod na sa imong lawak. Kibantayan ko ikaw. Ha? Day! Oy, hayag na, day! O saman, mamaligya ka og bodbod o ako na lang? Day! Ay, nausam man ng bata ang adugay mga kamata. Oy, day! Hoy, pagbata na, butag na! Ay, hala. Ay, Lola, buntag na. Hala, kahayag na di, Lola. Hala, uy, kadugin na ko ng umat na kamata, uy. Mo lang, sa may gipuwawan ni mo gabi eh. Nibisita mo na ako si Luis, Lola. Nagsulti mi diha sa gawas. Usa? Dinhe si Luis? Wabaligay ko makabatay. Ay, nakatug naman kag maayo. Hoy. La. Pabinaw! La, ulagi. Tigalig asa na sangko ng hilom nga pagpamisita ni Luis, ba, ha? Tigalig bayag ko sa kabuntag, anak. Maunalay akong makita nga nagsuka-suka ka na. Onya, human sa tolo ka bawlan. Mudako na ng ibang tiyan. Na, ayaw ko binuangi, ha? Ayaw binuangi tayo, ha? Ayaw ko pagsunod ang mga batanon din sa atong dapet nga. Kadang kuan. Iuran-uran na lang ng det-det o unahon ang flag ceremony, ha? Uy. Ayaw Puminaw. Ayaw tangtanga ang bandila, ha? Day! Stop! Ha? Stop, la, stop! Stop ba? Stop, punong ba? Ano pa ilumon man ko ni mo sa man gusto ka nga maparehas kas imong inahan? Ha? Kaya nga naman di ako inahan, la. Muna lang ako nahibawag. Nakalit na siyang mimabnos. Hulya! Hulya! Unsay unya, la. Hulya wa siya mahibaw kung kinsa ang amahan sa iyang gisabak. Kaya nga naman di ako inahan, la. Muna lang ako nahibawag. Nakalit na siyang mimabnos. Hulya! Hulya! Unsay unya, la. Hulya wa siya mahibaw kung kinsa ang amahan sa iyang gisabak. Unsa? Uy, hala. Ano ka, la? Pero, la, tinuod mga wa, may bawa si mama kung kinsay akong amahan? Daw. Nga nahisgutan pa manin ako, oy. Dad! Bangon na. Ay, naglingkod ako, la, uy. Bangon. Ikaw magkay manindag bodbod ka nun. Sultihiyo na ako bahin sa kumama, la. Ingon man ka, ngara mo na nga sa kong amahan. O patay na siyas na tao ko. Ako lang ning istorya. Pero Diyan? ang tinood, wag yun mo solte ang imong inahan kung kinsa ang imong amahan. Kalit lang siya ang may mabdos. Og gihibog katawanan og gibiay-biay sa mga silingan.
Og mao ka na, nga dili ko gusto nga mao sa day mahitabo nimo. Kinahanglan magpakasal una mo ni Anang Luis o na mo mag-ismo ko Estebas. Ito ba ismo ko istibas ba? Ay da, igagaw ra na sila sa flag ceremony. Oh. At man ha, ayaw isurrender ang bandila sa punay, ha? Ayaw yung taon. Ayaw lagi lo. Sila ko ng pagkasulti, ayaw pagpamabdos nga dili kapakasal. Kasabot ka tinay, ha? Oo. Kasabot ka ba? O lagi lang kasabot lagi kulula oy, sig balik-balik ka na oy. Ay, nay di makasabutan na nga sinultihan nimo ba? Balik-balik kusog pa kayo. Saba kay kalula oy. Ay kabala ka, kay gentleman kay Luis. Di mo ganina siya makahikap nako. O sa dili siya makahikap niya ba? Aw, ha? Aw, wa lula oy. Ay, da joke na to. Sige maligo na ko. Kaya ako na musuri sa imong gilutong budbud. Bod diha! Bod init pa! Gikan pa sa lutuanan! Yanit! Bod ni Tinay! Yanit! Ding! Yanit! Hi, Ding! Hala, Ding! Nidaot ka! Ay, salamat, Init. Nag-jogging, gubitan. Aw mo ba? Jogging. Dili ko maklaro. Nagbarbil sa ko. Ha? Mo dinid ako sa mo di bukton. Oo, kutsarag tinidor ang gigamit. Ay, bangkong ka man ka. May kiniya ka. Ano di ay? Ato tes bahay nila nito, Tomas na. Kay birthday siya kapo. Saba ka na ding, oy, kaon ni mo atuan, ato dito. Dagan pa ni budbud na ko ding ay. Ay, mga bitong dadon di ka dito kay yang pakyawan ng imong tinda. Tinuod ka ding. Hala, oy. Ikaw ba, bro, gagkaroon pa. Ako pa gani. Bitaw. May gugukunin mo. Ako Yes. nagi sa arrange ni Tomas nga. Yo, doon na imong, hot doon imong. Ora? Hot doon niya palit ng imong kuan, bodbod. Lagi. Hala, oy. Kanindot na ding, oy. Sige. Nya. Asa mo ta sorry ka man? Ay, ko ni manuroy tayo. Ikaw ma. Sama kay. Oh, no. May klarisan na ito lang tinay. Lagi. Basa ko na ulan mo. Okay. Ay, Ano hala, yung oy. plaza kay Mang Chico? Lawi mo tag nagdate ni ding da. Di, saba di ay, git. Kaya wag ni mo ding mang chicks ka niya na ako diri sa tupad nimo. Ay, lagi. Di mo na. Di naman mahimong. Himo, di kang Chico. Doon na naman kay Lois. Ha? Ay, sige, Ngita ng budak na paglain. na, oy. Ikaw bagay kay Luis. Magmais. Luis na. Luis, lagi. Sige ha, lingkolon di ha kita bangan tigang pilig chicks. Amo nung ganahan mo. Imo, di mo tabangan ka na ha. Mao ba? Sige ha, bantay. Sige, kana. Oh, kanay. Kanay. Uy, lagi kinatawa. Lagi kinatawa na. Ang Murag gusto yung mo, gigitik. Murag yung gigitik. Ha? Murag gigitik Ay ko na sa chilyo. kinatawa ng bayhana, uy. Markiki ko. Rang now niya, gwapa. Ah. Hala, may chicks na napaingon din din. Piyong nga na imong matading piyong nga. Anong piyong mo ako din kita? Piyong lang. Ako'y magpilig chicks para nimo. Aron dili na ka maglibog ba? Ang piyong ko? Ang saan mo lang siya? Butasan na. Yung Di, piyong ay, ko. ako'y mapili. Kaya daghan man silang naglinya. Unya, maglibog man kag pili. Ako'y pili para nimo. Ha? Sige. Sige. Kanina. Hindutan. Feelings kaya na. Tinidak. Unya, ang unang babae nga mo makita, nigbukas mo mga mata. Ha? Mao na imong panguyaban. Sige. Kanina. Ganun mo nung ganahan na gulo mo tinay. Kaya imo sa tabangan ba? Uy. Paswerte gining imo da. Yes, Sige, best sige. friend ko tika. Sige. Ana man na siya ding basta relasyon gani ding. Pan man na siya man Sa relasyon, oy. Dili ba manguyabang ka kadi man kapalaran. Ah, O dili oo. na nimo pangitaon mo na nimo duol nimo. Paswerte man na. Okay. Sige, piyong na. Okay, Unya, kinida. piyong na lagi. Kagilok sa akong gibati. Excited kay kung makita sa akong umabot nga bayo. Ha? Sige. Ba ba? Sa mga uyab ba? Sa mga uyab. Okay, sige. Op. Ay, panikas ha. Wow, Pinungan ka mata. nikas ko taon. Ah, Ako sige. itap-tapa, no? Tangan ko ni muta para di ko mata. Ay, sabay kanya na. Sige ha. Bukay mo mata. Ang una makita. Mo na imo na. Okay, buka na. Bukan na ako. Hoy, kanding! Ikaw! Bumusay ko'y! Hala! Naunsa ka? Paano ito nga magkastubangan nanding, oy? Naunsa ka, ding? Itutok mo gana ko. Ding, hoy. Ding, pangita kas imong mama, oy. Dili. Ikaw ready akong kapalaran, Bilya. Yabang ka, ding. Laruhan ni mo utok kanding na ka, oy. Kaya dili mo itabo nga ikaw nga akong kapalaran. Gusto ko gwapo, dong. Hoy, gibatian kas naungan ng nanding, Bilya. Kagwapo, ana, oh. Bila ragod. Sumpaw. Bila ragod. Oh. Ilay! Kain naman ang imong uyab kamalig no. Tony, naunsa ka? Pabaga ko tinay. Ay, suga. Ay, uyab kamalig no. Men. Hoy, Tony, oy. Di ka may muntingo, guys. Yung miso ka. May Ay, ay, Sa manang tama ato ni. ay, lang Ha? kasi mahilig no ako, Luis, ha? Oh, yun. Ha? ay, Wala mahilis mong utok to ni. tarong nga ako, matuni ka no. Tuni ko ni tuni. Ah. Ibaw ko.
nga dili ordinaryong tao ka na, Luis. Lo, nga naman dito ni. Ana sa Yan na nagasulti man ka, ana. Tungod kay siya, ako siya gisukmag. Wa siya matarog. Pero siya kahoy kagahi og tiyan. Uy, hoy, Tony. Pataka man lang ka, uy. Hubog ka lang gabi, eh. Mao nasud na si mong utok. Hala, Hinay gud ka musuntok. imo na gisukmag si Luis to ni. Oh, tuni ka ron. Tuni ka. Pati ka ron. Ug siya ako siya gisuntok ha. Wa siya maunsa. Akong gisakitan sa pagsuntok niya. Hala, no. Hubog lagi ka, mao na ikigisakitan on samtaon ka, uy. Unya karon nagtama na sad ka. Ay! Di ko ikadig ha. Mainom ko. Pero wa pa ko malimot sa tabo. Sigurado ko nga dili ordinaryong tao ka ng uyab mo tinay. Usa ka maligno ka na sa Luis. Uy, sabot ha, uy. Tawa ka. Oy, yunot. Yun nun daw. Ay, ita ng tama ni mo yunot, eh. Pambita ko, kaya ako na ipasuyom na kong iro. Ay, may na lang, mupaggoto, di mo ito Lom! kumapaggot. Lom. Ikaw, tinay ba? Magmahay ka kung di ka patuwa. Oy, mas magmahay ko kumutuo ko nimo, Tony. Hey, dali na ding, oy. Kita magusig og oras. Daghan pa ko buhaton. Dali. Oy, yunot. Yunot, kaligo yunot, ha. Maho na kang anso. Ha! Ay, tinay! Patuwa na ko ha! Palayo na, Luis! Di na siya tao! Hoy, Tony. Tinuta nang imong ipanulti? O nag-tripping lang kagabi, eh? Tripping, utos na tripping. Maduro lang naumot na parang sugra. O kahilas ni mo si Karan nino ng bagang mo? Hinagot, Bilya. Tinunda kong isulti ha, Bilya. Dili ordinaryong tao si Luis. Maligno na siya. Ug ako na lang mapamatunan kang tinay. Nga inyong Tony, oy. Ay, nadaot na gid yung utok no, ding no. Mao na. Sige, ko nagsuyop tawahan na. Si suyop utos demonyo ba? Mao na, muro demonyo. Padoon na sa kapraning. Mau cute. Ano ka ganahan mo sila mabuang no? Pero, tinay, may pangutana di ko ni mo, bay? Ansa man na ha, ding. Kani, tinarong gini pangutanan ako kay Lagi, tinarong sa akong tubag ba? Ako pa. gusto jud ko mong tanan ni butanga kay wagi ko kabantay nga mugawas ni si Luis adlawan. Ha? Ano di mo siya mugawas? Kuan. Wa ko may numdum nga makita ko niya nga mugawas sa adlawan, ha? Ano na? Doon naman ko na sakit sa panit si Luis Nanding. Uy! Masakit to din na si Luis. Dili gid grabe, kuan lang kanang doon na lang na siya allergy sa adlaw. Mao nga dili mahimong matandagan na siya sa kainit sa adlaw niyang panit. Uy, mao ba? Nakadungog naman sa kuan sa kita ba? Limot ang usangan. Grabe ko nun ng rashes oy, kumay ko na sa init sa adlaw. Muna mutago na sila. Uy, kakuyaw din ang sakita, no? Kung mugawas si Luis, mapaig din na siya. Kuha ni siya Laina, no? rashes Batian na sakitang Luis, uy. Mau gani. Mau na nga, sa gabi na lang siya ni eskwela. Uy, ganun eh. Hala. Ano sa mga kikakuptan sa mga tao sa tubangan sa barangay hall? Nasa sila kikakuptan din. Si Alma. Si Alma ko nun. Nakita na si Alma. Tuod, may kiyasa silang tao pa ingos munisipyo. Munisipyo. Kapay. Dali ding. Muli, dali ding. Marites na ding, dali. Kap. Sama lang, ya? Siya ba yun? Si Alma, ha? Siya si Alma. Mao na akong itay nga sinina ni Alma. Siya good ka na. Alma. Ding. Nakita ni gidi si Alma. Hala, kaluoy. Naadi ko. Ay, patay gini siya. Naunsa ni? Naunsa ni? Si Alma, nakita na, patay na, oh. Oh my kulay. Duha na ang napatay sa mananap ining atong dapit. Tinudakap. Busa! Kailan makit-ari yun nato ang kriminal nga mananap. Nga naglaroy-laroy ining dapita. Hoy, Tinay! Uy, dili mo mananap ha? Dili ka nga ikaw ang nabuhi og mananap nga mipatay og tao dinhi sa atong dapit? Uy, bilya ay patakang ukap ng bakban nimo. Bilya, ragod bilya. Naunsa man tao ka? Unsa mo ang akong anak. Dili ka nga ikaw ang nabuhi og mananap nga mipatay og tao dinhi sa atong dapit? Uy, bilya ay patakang ukap ng bakban nimo. Bilya, ragod bilya. Naunsa man tao ka? Unsa mo ang akong anak. Sige lang. Magkakasabi mo ang anak. Nang buhi daw na kami kaya. Buhi daw na.
Inang! Ayaw mo, Inang! Gusto na! Ikaw na lang. Tuloy mo sa'yo na dyan. Kapitan taon ko! Kapitan taon ko! Ikaw na lang untang namatay. Buhay ko lang, oy! Ayos ko na lagi! Ganito, Inang! Ayaw buhay, Inang! Kapitan taon ko! Oy, kabuhay! Gusto na! Dahil kaya kong isot! Eh, daw sa namasag distiin ay, wa naman sa mauli dayon. Ay, magkakimbayhan na, oy. Ulal! Ulal! Yan na sinisalahog na ko ay nabuhi pa day tao ka na. Ulal! Dautang balita, ulal! Sa. Dautang balita! Ay, sabi nung ang daahaw nandig. Dautang balita lagi! Ayaw na ko hatog dautang balita kay naghuwat pa kong kinay. Ha? Munang dautang balita, ulal! Kasi tinay, ginakumpit kapitan! Usa! Ay, wala gitaong kilabot. Tunaon sa si Alma. Mao na kap. Basta kay midagan lagi siya human sa amo pag panakita dito sa amo. Unya, gisakitan lagi siya sa tiyan. Mao na. Nga nung gisakitan man siya sa tiyan. Ay, misulti naman ko kapoy. Wala gyud ko kay baw. Basta kay nakita na lang ako siya sa ilaw sampag sa among dataran nga. Nagluko-luko. Sakit pagkaintiyan ba? Unya, sa diyang ako siya giduol, midagan siya palayo na ako. Aw, idi. Nahadlok siya nimo. Kay doon naman kay mananap ng gibuhi. Hilom na dihabilya, oy. Apil-apil naman sa gawang kilabot. Kay di tinuod. Gusto lang ko nga mong gawas ang kamatuoran. Nga ikaw yun ang nakaingon nga namatay si Alma. Ay nga naman, mugos magka, oy. Ipatay mo ang akong anak. Nang. Ipatay ni mo. Ay, dilagi taon. Ay, dilagi taon ako nagpatay yung taong Alma, oy. Dili taon ko kriminal, oy. Naninda na taon ko budbud ka. Ipatay ni mo nga akong Pahuno taon mo! Ispito ko ninyo! Ako tao'y kapitan taon, oy! Mga bangag mo sa ilong! Hubog mo! Kung di mo gusto, na isot ang mong talas prituan! Hunong! Yabag man tong babayan ah! Awa pag ganun pag siya magkakita nga ikaw nagpatay, gibogno ka naman! Ang bayhana. Sus, ngano ako magiging ganto dito, oy. Ako giyagi duso. Ngano ka to siya, oy. Tinay, naklaro din mong naong atong Alma sa inyo, ha? Eh, wa lagi. Sige to balik-balik pangutana, oy. Ngit-ngit lagi sa ilang sambag. Pero, mitando man siya nga siya sa Alma. Inya napatabang pa siya na ako, matok, gitabangan. Kung patabang ka siya ni mo, anong dagan mo siya? Ay, ambot lagi, oy. Oy, sige balik-balik lagi na pangutana. Libog na ko. Naglibog na ko itong hitabo, oy. Ako nang siya tabangan lagi. Balik na niya. Nya, gitukbod manuok ko. Datatong namatay mo yabag! Maupay tabangan, maupay manok mo, di yabag! Naglibog lagi ko la. Ay, nahadlo mo siya na ako. Kaya doon ako na ko'y hilo. Hello? Tinood ba ka ng imong gisos eh? Ha? Nga misinggit siya nga doon at kahila? Pasin hilos panahi, ang giingom nang. Hoy, sabay hilos panahi ba? Dire. Madlog na siya hilos panahi. Hilo, ako nabati. Hilo, dili hilo. Hilo, gidi ay. Sa ba siya nagtuos siya nga hiluan ka? Ay, basta. Naglibog lagi ko niya la. Libog ng tani, Lula. Oy, libog ng tani, Tinay. Pero, libog ako. Huwag mo ko kaklaro siyang now. Ay, balik na sa lana. Basi pareha sa tunga na. Alma ba itong nawa? Alma si tingay itong nitagpatabang ni mo. Ala no? Ala na sa likit kay utok ding. Ay, tuod sabno. Hala, ngit-ngit man sagod sa ilawom sa sambag. Teka. Kasi pala sa salog nga no. Tagoy, klaro ni mo. Teka, hoy, paminaw sa tinay. Unsa man siya doon, misulti ni mo nga Alma ang iyang pangan? Koan, dili. Nangutana ko niya la. Ito ning klarohon na para Be. maklaro dun niya. Be. Nangutana ko kung Alma ba iyangan. Ang babaeng nawa. Man ako gisulti. Mitubag man sab siya nga. Mauna nagtuog ko nga siya ang missing nga babae nga si Alma kay miangkon man siya nga siya. Bebe, ang maayo ano na lagi na tinay? Dili una ka mo eskwela. Uy, unsay connection? Muundang lang una ka pag eskwela sa gabi Halala, uy. Ma-absent lang ko la, uy. Ay, lang ko pa undanga. Saan ka, Lula? Ikilay eskwela, Lula. Sorry, Lula. Ako naong ni Day Tinay. Luoy taon tayo. Nakaruwasan taon niyang naong na. Itong sa inahan ni atong Alma. Da, si Bilya man sagod ang nagpainit siyang ugod. Kada yung babayhan na. Liwat! Diyon na siya siyang apuhan. Marites nga pataka. Bilya,
Unsa man yun, ha? Tiyo. Hmm. Tiyo, Ah. ano yung man itong gibuhi ang stinay, Tiyo? Klaro kayo nga namakak to siya. Ano yung man dito siyang gibuhi? Ano ang taton niyo mabuhi, Tiyo? Imong taton gibuhi. Kaniyot, patingugaw na ko. So, man di ka pagtubag. Di ba ko kastubag ni mo kay... Purpida, mura magkagratat-tatatat. Ha? Abi ni buwa tayo ligong ebidensya nga siya yung nagpatay o nagpapatay ni Antong Alma. Ah, ikagoy kapitan, Tiyo. Ako bitaw. Oh, di iti magbuot. Ah? Wa ang taton mo dawat ang iyang rason. Mas maayo gyud nga ipapriso tong bayhana. Sa mo kay to sa akong mga mata, Tiyo, ipapriso gyud to ha sa sunod ninyong kita ha. Gusto ko makakita niya nga na siya sa prisuhan. Break ko na. Yun na, Paragon. Ah. Nako na kay mail, Tiyo. Oh. Ay, pagsaba ni kay bawo ka na. Kapitan ko ta. Ah. Yun na. Mangutan na ko rin mo. Kinsa man na kapitan din eh. Ako, ikaw. Aw. Ikaw? Oh! Kung mauna, ayaw pagbuot sa kong trabaho. Aw. Ganaw naghinuktok bang ka diha sa pultahan. Ang lulapi. Exam na mo ron. Mas importante ang imong kinabuhi kay anang eskwela-eskwela. Biyaw saan na bilang kung ikaw ang sunod nga mabiktima. Lula, Ba, unsa gyud ka mananapa ang mupatay no? Ini ato dapit. Kato ba may patay ni Alma ba? Nganong gipaak man niyang naong la? oh, kanang mananap. Di ba yun na maghuna-huna nga gwapa ka. Nga iyang mapatay. Lula sad uy, laruag tubag. Abi ni mo no, kinalamadakpan na ginang maong mananap. Okay na lang yun. Duha na ang iyang napatay din sa atong dapit. Mo sa tinalabadak pa na siya. O sige. Panagang ka na diha kay matog na ko, ha? Wala kila, ako ni bahala diri. Sige na, sleep na dito. Ay, luuyas ang Alma, uy. Pero, yabag man Ismelia. Nga nagkang ako may iyang ituot. Mahal? Mahal? May kandiya ka, mahal. Muabsin ko karon mahal. Kaya nakita ng pating lawas ni Alma. Ha? Luuya laging tanawon siyang naong mahal. Gikunis-kunis ug maayo, di may tsura. Giguba gyud sa mananap ang naong. Sus, di na gyud may tsura nga siya ba? Kunya, ako na ba ang gidudahan nila nga mo'y nagbuhi og mananap nga mopatay og tao ni Napita? Mahal? Luis? Ngano nasa ko man ang naong mo? Mahal, kinahanglan masusi ko ka ng imong gisulay. Mahal, sa imong guna-una, doon na yung kay bangis nga mananap nga nagsuri-suri ni nga itong dapit. Kada ang susihon mo. Dili ka lang lang. Katulog na. Huwag panarang ka sa tanang putan. Ang buwak sa verbida, ialis sa tanang putan sa dayon na nimong katulog. Ha? Makatabang kini. Makababag sa mga bangis ng mga mananap. Sa pagsulod sa inyong balay, mahal. Sige, mahal. Ako ni buhaton. Sige. Yan ka na. Amping, mahal. Magdalit ko. Akong alihan sa kaang sa tanong nga birbina ang tanang pultahan. Katanlas sa pagkaon. Kabugnaw. Mas lami paghihapon ang labas nga pagkaon, Claudia. Luis? Luis, Nganong gipatay mo ang babae nga ginganlan ug Alma, Claudia? Nahibaw ka na, Luis? Kinahalang mawa na siya, Luis. Ikaw ang angay mawala ini panahon, Claudia! hulong ka mo! Hulong! Gusto kang magkamatay ta? Sige! Magkamatay ta, Luis! Kinahalang mawa na siya, Luis. Ikaw ang angay mawala ini panahon, Claudia! Hulong ka mo! Hulong! Gusto kang magkamatay ta? Sige! Magkamatay ta, Luis! Ayaw ka mo bagunay.
Dili kita ang angay nga mag-away. Husto na! Husto na, Luis! Gipasidanaan ko na kamo. Idili ninyo hilabtan ang mga tao nining mong damit. Pero, inyo kining gilabas. Mahayan mo kining pagpasakit mo kanako, Luis. Mahayan mo kini! Luis! Naunsa ka naman. Dili ka naman mo sabot sa mga paghitabo. Kita ang angay maglinabanay, Luis. Dili na ko gusto nga mahitabo pang nahitabo sa unang panahon. Niining dapit ha. Diid kita ang mihari sa atong kadautan. Lahit na karon. Busa na. Inahanglang. Ako ang inyong sundon. Dili ko ikaw mapasaylo sa imong gibuhat kanako, Luis. Tuan na sa mga tao ang imong pagbati. Tungod lang ni Anang Catherine. Busa, siya ang angay kong silutan sa imong sala. Kipadugo mo ang akong kasing-kasing, Luis. O dili ko madawat ang imong paglaban sa mga tao. O kadtong Catherine, kinahanglang mahanaw siya sa imong kinabuhi. Pagdali na dahil. Ay, Lola, nagagadagi ko si mong lakang la. Eh, kana may uban pa magyukan ako din sa merkado la. Uy, kaya raman ako. Dali na bahay mo. Di bahay mo nga mausap pagkatong nahitabo ni mga ilat ang gipreso. Na, di na tingali ko nilang laptan Lola, uy. Tinay! Ay, uy, Ulan! uy. Hangos pa sa day. Oh, Ano ko, bay? Saan naman tayo saan mong balita? Makalipay na o dili? Makalipay. Pero murasig dili. Ha? Klaruha, uy. Unahan ng makalipay, be. Duha din na. Be, unahan ng makalipay. May Mayon sa. Sa! Mayon sa, uy. Wala, wag na. Kubaan ko. May mananap ng nadakpan si Kapitan. Wow! Basta! Usa ka dakong iro. Iro? Ugtuan nas bisuan. Iro! Iro? Iro gani, di iring iro gani. Oh. Iro nga kagiron. Nagtuo sila nga. Mo'y nipatay ni Alma. O ni Berto. Lola, ato tanaw tinon sang naong si Iro. Ayaw mo gikap sa tangkal sa iro, ha? Excuse me. Ano po naman kayo? Kasi nagbugtan din ito. May nadakpa naming iro. Mananap nga posible nga baoy. Mipatay ni Berto og Alma. Kana! Mauna! Kana, mauna. Mauna? Ay, kakagiron ko taon na. Nganong mauna na iyong gituan nga mipatay ni Alma og Berto tiyo, ha? Tungod kay naabtan nga namang iro. Nga mikaon sa buhing kanding. Oh, unsa? O sa nagtuon tanan. Nga mauna gina siya ang mipatay nila ni Alma og ni Berto. Hala! Excuse me, tagami. Na, naanasan ay. Ay, kanay, ni Ari ka. Adyasan ka! Umiasap ko, Kap. Nagpus kayo lang, Luyo. Ako'y ni-report nila. Ako ni-report niya karon. Ala, mo nang Iro ang inyo nadakpan? Oo, mao ka na ang posibleng mipatay ni Berto og Alma. Ako tiyo, no? Dili ko mutuan. Ha? Nagtuugid ko nga kini si Tinay ang may binuhing sigbin nga mo patay og tao. Nausag ka? Ayaw pa makak ha? Ikaw rin bisulin ako nga abyan ka. Og mauna ng abay nimo. Iro nga kagiron nga ungo. Hoy, Bilya! Hoy, ikaw, sabi! Sa may gusto! Sa may gusto mo tabo, gusto kang mabugnuan kay tiguang? Kalma lang. Bilya, alila diniday. Awa da kanimay. Burakdat ganda ko ako. Aliday. Ako lilig ng awiday, Aribi. Ang tuso lang ko ng bagay-bayin mo ko. Wah, hilab di ay ang nanaway ba ya? Utros ang bilbilon. Nanong wala man magigka ng tinay nga dako man nigatason ako. Kung sa may atraso na kunimo ha? Nga kung sa barugay lang, gamay raman kay kunimo. Kung itsura ay, layo raman kay kunimo sa kabati. Wala. Panuway ka? Kap, nakabatigid ka kap ha? Ang imong pag-umang ko na nagkunaw ng pangaway ha? Kap. Oo, na mo! Kaya, pagawon na ba ko? Hala, nakita ninyo? Nakita ninyo? Tanawa!
Milaban ang irong kagiron ni Tinay. Ikaw bilang ba? Ali ko diri pabilang. Ang dili lagi ko nimo kanding tawa dia. Kita mag-away mi. Ay! Kanding dili buhi iko din. Nakakita gyud mo ha. Milaban ni Tinay ang iro. Mao na nang binuhi ni Tinay. Hilaban la! Ikahilom tiguang. Ang mo ka naman. Uy, Bilya, uy, kapatasan ha. Ako lang ko ni awaya, ilan na lula, kitiguang na na. Gabahan ka na. Dali, bi, humano na di. Kap. Pabuglo ako kausabi. Tugutin ako kausalan yun. Aron humano na mo ni kalagot ka na ko. Ay, nga nung patang mananghin pa man ka. Dali, be. Dari ko na. Dali, madam. Tulungan na ninyo! Time's up! Tulong! Mga pangag sa ilong! Stop! Aray, Oh, aray. Agay. agay katawa mo klaro tinay. Agay. Ay, kakaklis, Bilya. Lain na tanawang bilya ng kamang-kamang tutang mo na i-blouse eh. Datagam! Kami ang sakyan malita ha. Ay, sus! Aw katong bugno ahinoon mutagam na gyud tos bilya ato. Bilib ko ni mo nula kay imong panitag maayo. Okay. Mo ang sukol sa tiguang ha. Pero ngandam lang mong daan. Kay suom gitong lulang bilya, klaro kayo. Aw kon mo sa tong tiguang nga ako'y matubang ato. Kami magpagda. Pero nganong may sulti man sa butan ni bilya nga abyan ta. Ay, joke naman to ako, Lula. Uy, ako naman sige hadlok akong gingnan ba nga. Abyan na ba ko? Bantay ka. Mao na pataka mo sa katabi. Pero kahubog is bilya. Mo ito pinaka-importante ulal. O magkampay nimo. Makita ang kuan, mabilbili bilya. Wawa. Gagdaw niyo mo. Wawag yung tumbrak dat lato. Katumbrak data to, wow, kito ba? Sa sunod din ay, apilag kumpos o bunot. Aron matagbaong kamaldita atong bilya. Lola! Ngano nagtagigay ka mga po ko? Kasi naglogos ni mo. Ay, si Tinay nakaingon na ni Lola. O siya, nilogos ka ni Tinay. Tumboy na si Tinay. Dili, Lola, uy. Bayangan ng bayana, Lola. Abyan na siya og iro nga ungo. O siya, si Tinay, abyan. Oh, si Mimi Angkon nga abyan siya. Ang gibugno ka niya. Wala. Ay, dilagay kay kaliwat lagbuang ng mga tawhana. Mga abyan sa day na sila. O babaus ta, mo baus ta. Ugma na lang la. Kauwaw pa kay ngilakaw. Ay, bahaw na. Pero, kailangan lang pangandangan ta ka ng kaliwata. Kay may tuka na sa dangilang sakit yaw ng panahon. Oh, unsa? Kikingano di Ayla. Unsa man kaliwat anang tinayla? Ay, alit lang may mabdos ang inahanan ng tinay. O guay na ibaw kung kinsay ang mahanan ng tinay. Unsa? O gito ho ang saw ng panahon. Nga usa ka demonyo ang amahanan ng tinay. Unsa? Ay, kasakit kapdos. Ay, kawan ni Bilya, oy. Pero, ay naman ni Luis. Wala lagi siya mo anhi, ay. Oh. Nagsika na ang suka sa pusti sa ubos sa bahay nga tisa. Ay, kung mauna, may suka na sa ila. Unsa ka kumato ko sa ila, no? Sa'yo pa mong kapi, alas 6 pa man sa kapin. Mutungas na ako sa ila. May kinakatong nas lula. Ay, kabog na sa kagabi unoy. Nga naman mura mag-iaysa ng hangin. Nga na dyan ka mo makatungal sa bahay si Luis, no? Doon na kitingali na hitap ni Luis. Sa mana, nainaglayok sa kasakutan. Kinsa na? Unsa man ka? Tao ka o mananap? Hoy! Hoy! Tawa mo ka. Ano gunay nga wa ka mas kaila gabi eh. Ano man? Hagbong ko exam. Ay, pag...
Ikaw ba? Pagtuon na lagi. Ano kung ma-absent ko, kapasar gyapon ka? Ano sa'yo mo kaya diniskina sa mo, ha? Bait na Ay, Ding. Hmm. Aray ko, Tol. Naman. Doon na tayo susihon, Ding. Unsa man? Pero sa di pa tamang lakaw, kinahanglan, musaad ka na ako. Aw, saad lang. May problema. Unsa man? Gikan karon, bisan unsa ngay mo mabati og makita bahin nako. Dili og dili kini mo ipanabi bisan sa imong kaugalingon ha. Unsa? Makasaad maka anak ko ha, nanding. Nyara, Unsa nyara? Nyara, bait na ha? Nga naman. Klaro na gisulti. Murag naglibog ko siya mong gisulti na. Ang gusto namang may tabo nga musaad ko nga dili ko manabi sa akong mabati ug makita nimo. Bisan sa akong kaugalingon. Oh, klaro ana. Murag libog ko ana na. Ay may magalibog ana ding. Hangtod sa akong kaugalingon bait na di na ko tabian bahin sa akong mabati ug makita nimo. Oh. Kaklaro ana ako mensahe. Udyo ka kagets. Tawa mo ka. Ay libog ko taon ako nimo da. Ano man? Ako pa sultihan akong kaugalingon nga ako man mismo makabati ug makakita sa mong buhaton ha. Ang buot ako ipasabot sa gisulti ding. Nga human ka makakita ug makabati sa akong gisulti o sa akong gibuhat, di na ka maghunahunay ni. Kalimtan na ninimo. Apaso nimo si muna na kasabot. Mura mo naglogic. O logic na logic. Klaro? Klaro? Oh, sige. Balagwa ko kasabot. Oh, grabe sutong ka. Maong hagbong ka. Akan na rin sige. Kasabot ako eh. Di ko manabi bahin nimo. Di ko maghisgot bahin nimo. Ug di ko magunaw na bahin nimo. Kana! Muna nanding. Oh, kapi na nimo mensahe. Kau, mangupya pa munta nimo. Sige na, alarga na ta. Go. Asam ta? Doon na tayo lugar na tanaon. I-promise naman ka. Dali na. Iye, mo gisugo ba kong mama da? Sige, sugo niya. Sugo ko niya kasin. Tabang itong utan niya dito. Na, hati o na siya kasi ni mong mama. Unya balik ako din niya. Aron mangadto ta sa ato-atuan. Sige, magdagan ko. Diday! Uy, hain makaday! Diday! Lagoy, milaag naman si kanyang babayhan na, oy! Uy! Hoy! Hoy, kahoy! Ucay kahoy! Kahoy ko? Ay, Lola Pasing. Hi, Destinay. Uy, usa man ning inyo panong nino. Nagdama kag puspos di hatek ya. O siya? Ay, pasing. Di na ako dugutan nga hadlok-hadlokon sa mga apong ako anak. Maod yun. Mababadi na mo kumaon ni panong yun lagi dahil ng inyo. Hay, na mga anak ni mong abyan, ha? Eh, andaman tulog na. Di, usa ka bulchit ng asin. Abela, bulchit ng asin. Andaman. Unsa man na ninyong asin, ha? Inyong asinan si Taylay. Tabalon ninyo ang akong apa? Among sumpao nang yang abay. Aron mulayas na nigikan kang tinay. Nagtuoting nga ni Lola Pasing, no? Nga dili mo laban ng akong mama, no? Paita di ining tiguang natang mga anak. Ay, O siya? malakindot ang dagan sa tong otak. Hoy, pasig! May nalanang ako. Kaya nga no, minupusal baby minisbilya. Kaysa imong apo, nga anak sa demonyo. Alright! Kagubot niya dahil niya inyong gaan niya din, eh. Gusto niya dahil magubot! Alam, mama! Oo, ano? Lola Pasing, saan na ni mo sundang? Buang-buang yung pangilabot akong apo, patigbasa din mo. Wala na. Ay, siya hadlokon man ta. Imo yung labanan na imong anak sa demonyo na imo. Dili anak sa demonyo sa dalay! Kundangan man siya para ninyo, para na ako usa sa kaanghel nga gihatag sa akong anak aron may ikabilin ako. Baya, no? Kadrama ba ni mo, Lola, oy? Ipagawas na ng sigben ni Tinay din. Drama day, ha? Hey, paggawas na ng sigben! Hoy! Kanang mga naong ninyong murag sigben. Ha? Kamu, bubuin ang inyong mga naong nanandaan ninyong asin. Ayaw ang akong apa! Kahit sila Mamiya paggawa mo! Mamiya mo! Inyo may gasong! Busa may gasong! May manigbas ninyo! Hoy, pasay! Napalayas mo! Naglalabog larot mga tinugho nga mo! Hoy, layas! Pasay, maikutan ni mo sundang kabawa. Magawas na ka din silang nagtahan, ba? Ay, bait na magundam sa dining sa simangan paingon sa bait isa, ha? Ay, doon na tayo susihon ng kasabutan sa unahan. Kita ka na. Kaya ba? Kita ka? Ang sumay atong susiyon di, ha? Ang gibugnuan sa madag kong mananap gabi. Unsa to, bay? Ha?
nagbugno nga mananap dining gabi eh. O, laki ding. Anong miabot mo sa dining mananap ng gabugno ha? O, sa ka, oy. Bisig ka naman gudang sugaan ng poste. Kita ka ng poste, oh. Mao nga, wala ko mahadlok ka mutungas dito sa bahay nga tisa. Pero wag ko katungas. Unsa? Wadto ka sa bahay nga tisa? Watuta ko. Ano mo, day? Naman di mo uyab. Huwag ka mahadlok nga maoy musong ni Luis, ha? Ano mahadlok man ko nga? Uyaban mi. Kawas pa. Kana si Luis no ding no. Harmless kina si Luis ay. Hamster? Harmless? Oh, harmless. Uy, basing bayot na siya, ha? Lumda, oy. Bayot ng taon. Kung bayot pa na siya, di na siya manguyab na ako, no. Kawas pa ding. Kibaw ka ding, no. Ay, feel na ako ding. Na siya na ganda lalaki nga akong gipangita. Uy, ay kumpiyansa. Kay gwapo rin ba yan namang Luis, ha? Basing kung mukalit na nag-ikid. Saboy. Mura ba na humog mabayot ang mga tisoy? Lamoy, taka mo lang ka. Tinay, Oo. mabayot pa ka. Uy, Tinay! Uy, suot mo nga sa kasagbutan, uy! Di amat taro sa siya nang gibugnuhan gabi din, he. Dali na, suot dire. Ang isugag yung ginawaan ng Tinay. Tinay! Uy! Tinay! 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 Nahilom na. Nahilom na ang kasagbutan. Tinay! Napaka niya! Bay! Hoy! Nawagawagin ng bayana, uy. Ibiyaan mo lang ko. Di ko nihalok kung suot ang kasagbutan. Isum ko ginis Tinay ko. Tinay! Tinay, baka ito ba taon ko, bay? Day! Bay! Tinay, hain ka! Bay! Ini mo ba yun? May mga pangalog. Di ba mo siya nga, nibiyusog ikaw. Pagkuyawan pa kita. Nagkaihi ka din. Ikalin na eh. Lading. Tinay na yung buding, uy. Hindi si kayo mamata ni mga matagak. Ang lahat sige, di mo siya kung matang. Giyadlog mo kunin mo, ha? Ay, sorry. Sorry, ha. Ting, kan malam. Ngano ka, oy. Ay, paglihok, ding. Iyo, paglihok. Palihok lang, ay, paglihok. Ano man ba itinay? Kung sa'yo, ano din naman kung palihok ko na. Ay, paglihok. Ano lagi? Ang imong gibalukan. Ano mo kong kibalugan tinay? Tanawang yuta. Sa imong tungod. Wala. Saan na? Tanawa. Naglungag na. Nangalungag na. Lagi. Mauna ni Ding. Mauna ni lagi bugnuan gabi eh. Klaro kay Ding. Awa o. Tinay. Sa malis klasiyas mga tunob, ha? Ay, si Beto ba eh? Ikaw ba? Tagagudod ka. Tudog na sa mga nanap ang nabugno. Tunog din. Ay, awa. Hala ka, Ding. Nangalungag ang mga saang anyuta, Ding. Ang mga sagbot eh. Nangaluka. Kanya nangahapay ko ng mga sagbuting napita, Ding. Awa, good. Mura man nagdiagi anong alimpos, tinay. Hala, no. Hala ka, Ding. Unsa yung kato mananapa nga? Nagbugno ka bitin nino. Tinay, mas maayo tingaling mamiya na ta din eh. Bay, ilisod kay kung mabalik tong mga mananak kung magbugno na sa didi. Ay, Ding. Ang buot ipasabot niya ito nakita. Nga ang irong tagiron, nga nadakpan sa mga tanon sa kapitan, dili tumao ang mananap nga may patay ni Alma o ni Berto. Gusto ka tinay. Kakuyaw gini, oy. Dali na tinay. Mamiya na ta tinay. O sa mamog doha diha! Ano mo? Ganong nagsige mamog atanggas koral na ma? Amo lagi nga tangan si Tinay. Oy, pasay! Ay na, pagkaragana! Oh, Eh, mao lagi mi pasalamatan nining among gibaw hati asing. ano na mo pagsamok-samok din, hebe? Uy, Lila, nag-usap sa kanini. Hala. Lagya, Lila. Ang asin. Lagyan na, oh! Natawa ng mga hanggaw! Oh, Ano yung gumawa ng asin? Papabunan mo. Papabunan mo. nagagawa! Oh, nahatay na! Balik ka na mo dire. Balik. Kaya. Mapauligin mo malagom bunog. Ha? Balik. Agaw. Nagmata ka na dihay. Hain si Claude Jauxerov. Wa na silang katulganan agaw. Sa pagtunod sa adlaw, namango na sila og nang agaw. Kinahanglang mabantayan po si Christina. Christina,
Nakita na ni mo si Christina. O, Elmo. Si Catherine. Mao si Christina. Ang akong Christina. Ay, sigurado ka ba yan na agaon? Oo, sigurado ako. Tungod sa iyang pulang ila sa buko-buko. Ug dili mahimong mahibaw ni ini si Kaucha ug si Rufo. Dili mo na ka na matago ka na mo, Luis. Nakita mo na gyud ay si Christina. Ayaw gyud ninyo si Hilab. Mao di ay. Nga gibantayan gyud nimo og maayo ang ulipon. Kay siya di ay si Christina. Kaucha! Palayaw ang Christina! Pasagdi si Claudia sa iyang buhaton kang Christina, Luis. Sa kasunod na may tapo guys, no? Na nakibalo naman si Vampera na babae kung kinsa jud si Christina sa katong iagid panahon nila. And karon nakita na yun nila kung kinsa si Christina karon nga panahon. So, grabe katawa sa mga vampira nga babae. And karon burag tabo kayong pubutan sa kayo. So, na may tabo. Nabawaan baka ni Christina kung kinsa si Luis kung unsa siya na pagkatao. Tao ba dyan siya or vampira. So, muna itong atang alangan sa laing sumpay. Anyway guys, so, share ko lang no. So, di pa ako maka-shoutout karon kay tulog na among kauban. Time check, alas 11 na. Then, ako mga kauban diri guys, mga tulog na mga pasyente. So, mga alas 7 pa lang, hilom na din mga alas 8, alas 8, alas 9 na, hilom na din Sabi na pag alas 10, alas 11. Hilom na din ako ninagtugaw-tugaw tungod kay kanang tili ko anang matulog sa ako tulog na tao. Pero paning kamutan na ako diri guys na matulog na sa'yo tungod kay akong bugas guys. Ayan. Katanda ko na buhit na po. Ayan, akong libot nga o Dr. Leo para na mo kuan yun siya mawala. Hindi ako mga laksmay. Kapilan man noon, madlok mabuta sa presyo. Noon, thank you for istorya or kanaganing pag-advise about sa Lux White pero puhon mo palit ko kung bakante-bakante namin about sa kwarta kaya tungod karon na panahon na kinahanglan na mo ang kwarta so kailangan na mo para sa citizen so di pa di ko kapalitan na to kasi hindi naman na tayo wala mo lang ito so di mo ta mag-take ka na. As far as I know, ang Lux White makasamot at puti. Pinood po guys. Or napoy pampaputi. Napoy pampapugas. Yun, saan pa. Nakan yung mga side effects. Sa mga nag-take ang Lux White niraan. Na capsule. I have a big concern na ba na side effects. Hindi ba na siya makakidney UTI. Nakadaot sa tuwang any organs. Sabi na pag-take na by dosage. So I have so many questions. Manlok magutong war may nga na guys eh. Mabanay cause of UTI or kidney. Sabi na dita dili mo inam utopin. So mato. Na madlok mo tumar anak pero pag makawart ako pohon and bakante palit ako anak. So, thank you for the suggestion. Ay, sige na ko ngayong tumutin sa na pong oras, guys. Anyway, gusto lang na ako i-share. Sa mga ganan lang natin itong pa-outro, you may next video. Kay mag-share lang about my earlier happen. Okay, share ko lang so yung ko na matagayin na tumanag-asikaso sa medical assistance. Then, kambalo mo guys, pila ka part na sa doon. 5. Padulong sa pilang guys, WB. OBB pa di ay 7. Tranquilo ulan. Pero isa ra akong napangayo ang tabang. Tungod kay na-refer mi sa
private. So, na-refer mo sa private. So, isip makapangayo ng private. So, manang kumanin mo sa trabaho sa hospital. Sa SPMC na lang kay dali ra mo makadulog tabang. So, lisod gayon sa mga private kay ay limit ang inatap. Otong, anyway, di na tayo maglangan guys. Diniyara tayo. So, dagang salamat sa mga namati niya itong after this drama na buo ka man ayaw pag kung sunod ang itong drama nga arkabahan na todo ubay-ubay na ubay-ubay todo tuwa takat luto kay kasi tara hinay na ito yung kinag-albok na sila tirata ko ito guys dagang salamat sa pagmamati niya itong drama nga buo ka man ayaw pag sunod ang itong drama nga may kapala.